Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayan ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus sa mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganuman nga kami og ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Hesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Dehi usa ka higayon nga dunay gikan ko sa misa na ay ni duol nako og kalit. Unya siyang pagduol ningon dayon siya, Father, pwede kong mangumpisal nimog kadiyot, nagdali-dali gid in taon siya. Ako siyang giingnan nganuman. Yung dayon siya, anak ko, kano sa mang last mong kumpisal, ayun dayon siya. Tung aging adlaw, Father, Miyerkules. Naku, naunsa man taong ka, nya nangumpisal na po karon. Iyon na siya, lagi Father, kay ngano, nakalimot ko, Biyernes man dayron. Nya nakakaon man ko Father, nakakaon og gidili. Unya, nag-ampo unta ko atos Ginoo Father, nga mo ni na ako sige pangayo. Nya lagi, kay nakuan nasipyat siyang gisaad, nakakaon gid siya bawal na siya. Mo na iyan na din siya, mo na Father, nahadlo ko kay nakasala hinuong ko. Akong giingnan, sa imong pagkaon, nabusog ka. Iho na siya, o Father, na sa imong pagkaon, na nidaot ka. Iho siya, wala sad Father, kay mukaon ka, mukuan, magkamudako. Aw, wa ka makasala, okay ra. Sometimes, mga igsuon, ang atong relasyon sa Ginoo, nakigrelasyon ta, pero out of fear. Muna nga nindot ang pahinumdom karon sa pagsulod nato sa Lenten season, kay gisugdan man nato ang another season ni atong niaging adlaw, Miyerkules, no? Miyerkules sa Badlis. Lisud naman ta sa Lenten season, tulo ka karakter ang naagid kanunay ipahinumdom nato, nagtuyok-tuyok ni siya sa 40 ka adlaw. Unsa man siya nga karakter? Pag-ampo, pagpuasa, o pagpanghatag sa atong mga kaigsuonan. Meaning tulo mga igsuon, they are always interconnected. Dili siya pwedeng buwagon. No? Giawhag tas pag-ampo. Kay diha sa pag-ampo, maligon. Dili lamang atong panglawas, kundi ang atong espiritu. Apan kinahanglan diha sa atong pag-ampo, butangan gyud natong unod sad. No, nga dili taphaw, mao nang mosunod gyud ang pagpuasa og naasad ang pagpanghatag. Kay matod pa ni San Agustin, o sa giingon ni San Agustin, faith without action, it is dead. Patay ang imong pagtuo, nya ato ba yung expression sa atong pagtuo, pinaagi ba yung sa pag-ampo, dili ba? Patay ang atong pagtuo kung wala kay buhat. Muna nga doon nagi kay buhaton sad sa imong pag-ampo. Yung ikaduha, muingon tang pagpuasa. Sayon kaayo ang pagsunod sa pagpuasa kung ikaw tao ka nga maampuon. Sayon gyud kay nang pagpuasa. Kay nato bayang mga Pinoy kung imong tan-awon awhagon tas pagpuasa, sagad baya gyud nato ato ding una-una pagpuasa gyud sa pagkaon, di ba? Nya lisod man kay na nato kay nganuman hingaon man kay ta. Kitang mga Pinoy naglakaw ko gikan ko sa kasa unsa na diha gani Casa Gorordo. Nagmisa ko gikan didto, naglakaw ko, akong giingnan ang nagkuha nako. Nganong dinhi masad ko nimo giagi oy? Ingon siya, ngano man Father, nako tan-awa pagkadaghan ng pagkaon oy. Mag-aso-aso lang ko na, mga barbecue, na di askilid. Kay lagi pagtan-aw nako mga igsoon, pagkadaghanag yung naglinya didto kay mangaon. Kay kitang mga Pinoy kusog jud kay tang mukaon. Inig-abot pa lang gani sa alas 6 or alas 7 ba, naanad ka, mukao nagigkag pamahaw, kanang labi nagbuntag. Inig-abot sa alas 12, unsa man ang alas 12? O paniud to na gid na. Mo nang magmisa gani ang parig alas 11:30, malapas na gani og alas 12:01, alas 12:02, magsige na kag tan-aw sa imong relo, kanus man nimo humaning paria. Oy, paniud to naman.
Awa na, magsige na kag tan-aw. Unya nig-abot sa alas 6 or alas 7 po gabi kung naanad ka, unsa naman sad siya? Panihapon. Walang na nako apila inyong snacks. No, tunga-tunga sa buntag, tunga-tunga sa hapon, apil pa inig kagabiing dako. Munang kabantay mo karon kay tungod ingon na ang atong lifestyle mga igsuon unsa may mga panghitabo. Ang mga panghitabo daghan kaayo karon sakit high blood, no? Daghan kay karon sakit ang tiil kay ngano man taas ang koles, no? Unsa man ang koles? Kolesterol, no? Oh, taas. Nang daghan kay gipamatyag kay tungod kita, labi na kita anad kay itang mangaon mga Pinoy. Unya sagad baya gyud nato kay nagdali. Anad na lang kay ta og mga processed foods. Mo na mga igsuon, lisod kaini siya ang pagpuasa. Mo nang niingon ko, ang pagpuasa kung ikaw tao ka nga dili ka maampuon, lisod kay na. Mo na nga ang ato karon kung ato nga tan-awon ang pagpuasa sayon kung ikaw tao ka nga maampuon. Unya diha sa pagpanghatag mamahimo sang sayon nga mubuka ang imong palad kung tao ka nga maampuon o tao ka nga kanunay nagpuasa. Dili na lisod o dili po na murag babag nimo ang paghatag ngadto sa uban, no? Ang pagtunol og tabang ngadto sa uban. Sa ako pang giingon, these three characters are interrelated or interconnected. Now karon mo concentrate ta sa ikaduha nga karakter, ang pagpuasa. Kay mao may gisgotan karon sa atong mga pagbasa. Hinumduman nato mga igsuon ang ebanghelyo karon, nagpahinumdom ka nato in our relationship with Him, with the Lord Jesus. And at the same time, the true meaning of fasting. Unsa man nga relasyon, pananglitan, maayo kay kang mupuasa panahon sa Holy Week, Biyernes pananglitan, musunod gyud kas pagpuasa, biya jud kag kanunay sa mga pagkaon. Dali kay tang makabiya sa pagkaon panahon kung maghisgot ang pagpuasa sa pagkaon, pero nganong di man gyud kabiya sa pagpanglibak be? Mangutana ko nimo. Sayon kay nato ang pagbiya nga di kumuka og baboy karon kay ngano man Biyernes, ngano lagi sayon ra lagi kay nimo ang pagpamakak. Ngano lagi sayon ra kay nimo ang pagpangilad. Ngano lagi sayon ra man lagi kay kang masuko. Pero niingon ka, nagpuasa ka. Niingon ka nga ni na kay gibuhat sa fasting. Pero lisod kay nimo ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Mo nang nindot kay pahinumdom no sa atong unang pagbasa, kung ingon ani ang imong pagpuasa, matod pas tong unang pagbasa, di gid na dunggon ang imong pagampo. Sa unang pagbasa to ha, nagibasa ka ganina, kung naminaw mo, mauti akong nitagning akong dunggan bitaw no. Kung ingon ani ang atong pagpuasa, dili gid dunggon ang atong pagampo. Thus, our gospel is inviting us about our relationship with the Lord. Unya, ikaduha, dili lang kay relasyon apan ang tinuod nga meaning sa pagpuasa. Ang tinuod nga meaning sa pagpuasa mga igsuon, dili may tungod lang sa pagkaon. But the true meaning of fasting is to make room for God in our life. Paghatag og luna sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mao nay tinuod nga puasa. Kay nga naman, kasagaran ba nato kung kabantay mo, hayahay pagani imong kinabuhi, di gyud ka kahinumdom sa Ginoo. Lisod kay nimo ang paghinumdom sa Ginoo, pero maglisod-lisod na gani ka, doon na kay mga pagsuway, dayon na kay, Lord, help me. Kalami gyud nato. No? Makatultol dayon ka sa Ginoo. Bisan gani sa mga batanon, mausad. The same pattern. Panahon nga hayahay, muingon gani ng uban, sige, patuyang mo, batanon pa man mo. Pero magkalisod na, makatultol na Ginoo, makasangpit na Ginoo. And sometimes, just like the Pharisees and the disciples of John, doon na gani tayo mga butang nga di gid nato masabtan sa tong kinabuhi. We question God. Dili ba?
Mangutana dayon tas Ginoo mo na, Ginoo, hingampuon man ta ko oy, nganong ako pa may imong gitagaan ani nga pagsuway? Wa man ta ko nagbinuang, nay among silingan, sugarol kayong dako, hayahay man nangamong pa jud ka. No? Mo ni mga igsuon ba? Nindot ni nga pagtulunan matag usa ka nato. Because the true meaning of fasting is to make room for God in our life. And I hope sa pahinumdom karon sa pagpuasa, magpuasa ta dili lamang sa pagkaon kundi ato giyong ibutang ang Ginoo nga siya maoy mugiya mo drive sa atong tagsa-tagsa kinabuhi aron kita makapadayon sa atong pagpanaw niining pagpangandam nato nga 40 ka adlaw alang gyud sa balaang adlaw diin sa ulugon nato ang iyang pag-antos, ang iyang pagkamatay ug ang iyang pagkabanhaw. Amen.